Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni ang akong pangutana. Sakto ba ang grammar structure sa underlined part sa question? Do you know, is she okay? Yes or no? Dili siya sakto, ngano man. Tungod kay indirect question siya, gamit ang indirect question sa mga sitwasyon nga dili ta kaayo casually or directly og pangutana. Depende sa unsa ta ka-close sa atong gipangutanan or kung unsa ka sensitive ang atong pangutana. Kaning is she okay? Mao gid ni ang pinaka-question ani. Ang kinahanglan ra ani nga tubag yes or no. Kay yes or no type of question man ni siya. Sugdan or unahan lang nig expression nga sama sa do you know para makahimo tag indirect question. Pero ang problema kay combination man sa do you know o is she okay, mag-need tag connector nila or conjunction. Dili pwede nga i-combine ra sila unya dili lang gamitan og connector. Dili ni siya pareha sa information question nga pwede ra isumpay diretso kay naa naman toy question word nga mag-serve as connectors or conjunctions. Parihaaning do you know why she is crying? Naa na ang why nga mag-serve pod as conjunction or connector sa duha ka parts. Pero ang yes or no question kung himuon nga indirect question, dili makadiretsyog sumpay mag-need ta og connector. Ang pangutana, unsay iyahang connector nga wala man siya question word sama sa who, what, when, where, how, why. Di ana, pwede ta mo gamit og if. Pwede po ta mo gamit og whether, sa bisan unsa nga yes or no question nga imuhang indirect question. So, sakto na kani, do you know if is she okay? O do you know whether is she okay? Uy, wrong gihapon ang grammar structure. Kay kining part after sa if o whether, dapat dili na question format. Kay ang question format, kanirang nag-una, parehaaning do you know. Do, helping verb, subject, ang nagsunod, dayon ang main verb. Gipatungan ang subject sa helping verb o main verb. Mao nay porma sa verbs o subject kung question. O dinhira dapat ang question nga format. Kay indirect question naman ni, kani dinhi nga part, ang musunod sa if o whether, statement na ilahang forma. Meaning, dili na patungan si subject. Mag-una na si subject. Musunod na ang helping verb or linking verb or unsa pa man nga verb ang gigamit. So, mahimo na ni siyang, do you know if she is okay? Do you know whether she is okay? So, waya natog laing verbs ang gamit. Dili ni gamit ang can sing. Ang she, gipatungan sa can o sing. Ato ning ipauna ang she sa can sing. Do you know if she can sing? Kani, ang verb nga gamit, simple present, does live. So, ing-anion ba siya? Do you know whether she does live here? Dili po siya sakto, bisan nag-una na ang she or ang subject. Kay basta ang yes or no question nga nigamit sa helping verb nga do, does, or did, kanang mga helping verbs sa simple tenses, nga gamitin sila sa indirect question, dili na ni siya i-appeal ang do, does, or did. Wala na ni sila sa indirect question. Ang main verb na lang ang ipabilin. Unya ang main verb, kinahanglan mapakita niya ang tense sa verb, parehaan ni lives, simple present. Ug ang number sa subject, kung singular ba or plural, so with S na siya, lives. Kay singular man ang she. Do you know whether she lives here? Inana na siya. Niya gawa sa do you know, pwede po mo gamit og do you have any idea or can you tell me? Could you tell me? So, di man ilang mo gamit tag indirect question to be more polite, especially kung dili kaayo ta ka casually og pangutana kay dili ta ka work sa atong ipangutanan or medyo awkward ang atong ipangutana, sensitibo. Unya kung yes or no type ang atong gihimong indirect question, mo gamit tag if or whether pang-connect sa duha ka parts sa question. Unya after sa if or whether, subject ang musunod. Dayon ang helping verb o main verb. Pero kung simple present or simple past, dili na ta mo gamit sa do, does, or did.
Og mo to ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo ani nga video lesson, please i-share ni sa uban para maka-learn pud sila. Please pud kog like, subscribe or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako pohon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day.